Kisti sa bana nga dimsing, kamunan sa nga nakapuyat timot ah. Nay, marigatan kan sa, master. Di ka man natagari doon at pampanunutak ka. Ayun! Pagpakadwa kayo ni Dimsey, kinila kayo nga pala. Ganit nalipatan ay. Nay, nasa pa pa na mamasang. Di ba pagpakadwa kan yata ni Dimsey? Ewan gayam, kinilakay nga palang. Dadya balita Dimsey? Takar din. Ha? Bakit yan? Papanam? Pakilam mo na. Di ba kagpeso aja? Mabalin siguro atin. Nagpegda magiduwan. Nalipatan ta sa amutin. Dadya ni Dimsey na eh. Iwi niya. Damo talina. Bakagbekkel mo tayo. Pasigan. Tan? Hoy, Dimsey! Nagbakil kan sa amit tayo. Agbekay, gapaw. Araramitik lang natin talitikal ding. Kung namin lagit din, nagbekkel kan. Maday, apay nagbayag kayo. Pasensya ka na, nabayagan kami. Dimsey, nyati planom ground. Dapat makasulitak kanya natin kwarta. Sanugor ti pamayam. Stinay, pasagot ko kanya na ipasel. Tapos, niya ramidam. Siyempre, dapusta na. Dagor na panunok mo nga pasilain. Sika dunat, damam. Da, Dimsey. Surmang karuk kanyak. Pasti na eh. Tugaw tayo. Kasanaw, nyarami din tayo dunat. Dapat bago tayo mapanjay, naplano tayo ati pasilain. Ay una yaw, tawon ti buliyasaw. Pasti na eh. Dapat madimlip-lipatan na di sor kanyan Dimsey. Wow. Basta na eh. May salatiga raw umita, aging 540 ti sagot na. Saan nagriga mo itapasil mo dunat. Nagor ti sagot na doon natin. Basta na eh, nagkapil mo taulo yun. Katumato ay kapil mo tanay. Ang break mo talaga. Ana, naalaman. Wow. Kay Gordon. Down. Yan. RG ko man lakay palun niya. Arja-aja, pagpraktisan na ti karate. Well, sakto. Pag kunwari, pasurusuro ti karate. Oh, kitam. Radisona na eh. Sakto. Kay Gordon. Master! Oh, apay darati kayo. Kadayo pa ni Dimsey. Pasurusuro kami kumakanyam ti karate, master. Kaya nga talaga makasursuro ah. Pun master, kahit mo pa'y gaminti, ado masursuruan na. Kahit kung matagdagan ng surom kanyak. Manipod ta Dimsey. Master ti tawag mo kanya ko. Master. Sige raw, surutindak. Master. Kuro kayo kayam. Aging sura kanya yun de, inulit-ulit yaw. Tapos migsa ti bagbagiyaw. Master. Pay si Kadim siya, madi mo inulit-ulit. Inulit-ulit ko man lang, master. Kas di adim siya. Tugaw tayo garto na ita. Panlugak, tatag pagkarkarate. Sige kalot master. Hey, master. Master, dagan pasil ko kanyam. Masagot mo, tangkas ang ribaw. Sige, ikaw lata dim siya. Sabi mo na mga tagpasa natin ang mutalan. May sa tapay ay mo, adim say. Nay, hindi kayo makalalam na duwa. Oh, Dimsey. Basta si talaga duwa tagayan to, madida kasalag ito'y duwa. Hoy, duwa kay lang, master. Oh, Kristinay.
Ito na master, no kayam. May sa stick lang garawam. Aging 540 te, sagot na. Bago nasagutan ni Master ata, kasi tama ite ayam yung aduwa. At tikasay. Ngam, numadi mapugtuan. Kana mo sa nga ribaw. Adin na gordi kasi master. Atin na, Dimsay. Ito sa tagigim tapos tayo. Pagkapira man nato yun. Na Dimsay, mabalin sumagot ni Master Ryan. Wan masong, mabalinain. Nay, sagutukin Dimsay. Master. Kita mo namam. Kisti sa bala nga Dimsay. Kamunan sa nga nakapuyat ti mata. Nay, marigatang kan sa Master. Di ka man natagari doon. Pampanunutak ka. Nya sagot mo master. Atin na Mali ka master. Tarti lang ata. Dinaabak ka. Iitid ko kanya natin, post tayo Master. Wan, tudbundo na. Bumawi at sa marunong nga sagot ka. Dimsay, Nya master, kaya mo pi bumaway. Misapin na sagot. Yay, bumawi ka master, kaya mata. Wan, bumawi ak. 2,000 na Dimsay. Master, kasim ta 2,000 mo. Yay, sak tagigam ta kasi yaw. Oh, atin kanyak. Oy. masagot na kadata ni Master ata may kaduan. Nya Dimsay, sagot ka. Master. 5 times 5 times 5, 125. Mali ka man ng master. Kapoy ang talaga timat. Siritin Dimsay. Maliman ni Master and Dimsay. Naabak ka man ng master. Atin iti kasi yaw. Nya gordi tama nga sagot Dimsay. Christine. O diba? Ayaw niya, naglaing kan Dimsay. Nya master, maminsampay. Sak kaya tayo, naong kwarta ko. Kinigarutan master. Tam. Sige. Ito man eh. Na may sanak sa dindim siya. Ayos, nakabaw mo laki palungan. Ay nagkarday ibing ay ni Masong Dimsay. Ay, bingayin na kami mo ta. Atin ay kanyayaw. Ayaw. Yes. Down.